Bugsa na karong gabi ang gikahinamang selebrasyon sa Pasko sa Sugbo. Atong kumustahon ang sitwasyon karon live sa Fuente Osmeña Circle si Alan Domingo. Alan? Sas, Merry Christmas! Unang adlaw karon sa Disyembre, Paskong Pasko na yun. Sama diri sa ato ang nahimutangan karon sa may Fuente Osmeña, din pipila ka gutlo gikan karon pasigahan na ang higanting Christmas tree. Siguro kung ato mapakita, Ses, no, ang detalye nining Christmas tree, ato lang iliwag gamay ato ang camera aron makita po sa atong mga kapuso diha. Namo ni ato ang Christmas tree karon, ato na hinabi ang engineer di lang siya magpahingan. Aduna kini gitas-on, Ses, nga 120 feet unya ang iyahang kuana ni design is classic design nga iyahang color mo patigbabaw ang red or puwa, puti, yellow or gold o kaning green Ses. And then kaning ilahang paggama nining naaso yung Christmas tree, napuno nis mga pagsuway kanaagyan ni og mga katalagman, no, ang kadtong bagyong Tino o kadtong Berbina, but still wa sila mawadi o paglaom. So ni simbolo ni paglaom, Ses, ang kaning Christmas tree diri sa may Fuente Osmeña. So sa pagkakaroon wala pa ni siya pasigahi kay, to be exact, no, alas 6 karong gabi ang scheduled lighting ni ato ang giant Christmas tree diri sa may uptown area. Now, Ses, gawas ni ning kuan gikatakda pod nga mo tambong ang mga opisyal sa dakbayan sa Sugbo sa lighting sa giant Christmas tree diri sa Fuente Osmeña. Gani sa pagkakaroon, daghan na sa mga puso ang nag-atang aron masaksihan ang pagpasiga sa giant Christmas tree. Gawas ni ana, Ses, daghan mga activities nga nakalinya usab sugod karong adlaw hangtod na ni siya sa Sinulog 2026. Mura ang latest update gikan diri sa may Fuente Osmeña. Ses, balik sa imo. Daghang salamat ug Merry Christmas in advance, Alan Domingo.